Usa sa mga highlights sa launching sa Sinulog 2020 karong Biyernes, mao ang sinulog sa mga palaboy din mga bata ang bida. Musayaw karon na lamtaon ta ang ilang pagpagandam o ensayo pinaagi ning maong report. Gunit ang espada o taming, aktibo kaayo kining mga bata nga nag-ensayo sa tradisyonal nga sinuog sa Mabolo. Sila unya ang mga guest dancers sa bagong programa karong Sinulog 2020 nga mao ang Sinulog sa Palaboy. Gisalmutan kini sa mga batang nag-edad og 8 ngadto sa 12 anyos nga taga lain-laing barangay. Ug mga adlaw makita silang mo perform atol sa Sinulog 2020 launching parade. To give them a chance to dance and reform their lives, no, and keep them, and discipline them through dance itself. So nakita nimo, it's the sincerity. Kung sa una, sa daplin sa karsada lang sila makasaksi sa parada, karon may kahigayunan na silang makahalad og sayaw sa Batang Jesus. Sama kang Rose and Baar, usa sa labing bata sa grupo na malipayo nakasalmot sa programa. Inay ka magsayaw sa inyo Santa Niña Palahanan. Niya happy ka. Gawas sa pagsayaw, gitinguha usab nga may makatunan ang mga bata sa ilang pag-apil. Before magsugod, ako man silang pasabdon, unsa ang sayaw, unsay nganong masayaw mo, unsay paagin niyo sa offering sa inyong sayaw, nga maayo ka nindot atong kuan sa atong pamilya, atong nga hatagan tag maing lawas, ana akong gikuan nila ba. Uban ni Lian Singkulan o Cleo Ferlumayag, Chelo Valiena, Balitang Bista.